Baya no mga igsoon og panalitan ba i-implement na gyud ning bakuna nga COVID vaccine unya RFID or ID 2020 nya dala ng bakuna. Ako lang kuan ba kanang una lang nako kung panalitan ma-implement na niya kanang mabot ang panahon nga dakpo na unya ta kung dili ta magpabakuna. Unya mabot na unya ang panahon nga matuman ning kasulatan dinhi nga panakbon mo, you'll be arrested and persecuted and you will be handed over to the baya no kuan kanang mahitabo ang kasulatan unya kani good grabe na ang kana sitwasyon karon, terrifying. And then famines, nagisgot patag famines, dunay famine sa South Africa, dunay mga tao nga nagutom tungod sa locust kato man dito man made kato Ginoo gyud may nagpadala ato. Pero kaning gutom ug kamatay karon sa COVID-19, di tao po yung naghimo ani. Itugutan lang sa Ginoo nga may tabo para matuman ang kasulatan, posible nga para pagpatuman sa kasulatan nga mahitabo na niya katong sa Revelation chapter 13 nga kung kini implement na nila ang vaccine o bakuna nga ID 2020 nga dala na tanan, nandito ang imuhang healthcare, nandito imong monetary, financial, nandito imong identification ug insurance. So kisang mang tawhana ang modili ani? Akong pangutana, kinsang tawhana ang modili ani nga nindot man kayo ang promise aning RFID? Pero alang nako makigsunan so tiyanta mo dili lang jud ko, no? Balag unsay lang ikasulti kinsa man ang inyong mga kagalaan din na nga maiskot mo dawata lang ang kuan bakuna kay for the sake of health and peace and order. Igsoon kani pangutana rin ako, what if may tabo or what if matuman or buhaton na gyud ni nila kining ID 2020? Ako pangutana, dawaton ba nimo kaning ilang giplano unya to fight coronavirus? Nindot kayo ang ilang kuan sistema pero wa kakabalo kay kini di ay iya na sa antichrist o iya sa kaaway, iya sa yawa. And then even the very elect shall be deceived. Sa akong nabasa makaigsunan, even the very elect shall be deceived. Nangutana ko igsoon nga, what if kuya ang katong Christian unya wa sa kabalo nga mao na dito mga igala ang gingon sa Biblia, even the very elect bisan ang mga pinili ma-deceive pa gani. So how much more katong wala kay balo sa information? How much more katong mga tao nga wa gyud maminaw ug wa magbasa Biblia? How much more katong mga tao nga wa maminaw og mga warning? How much more katong mga tao nga naguna-una lamang sa ilang kaugalingon, sa ilang lawas, no? Lastly, dili ka angay mahadlok kung mamatay man ka sa COVID, pero ang mamatay ay imong lawas ra, dili ang imong kalag. Ang angin kadlukan ang Dios nga makahimo sa pagpatay nato sa ato ang lawas ug kalag. Or bisan ang mga tao kung patin kagulgaan kag dili ka mudawat sa vaccine or kung di ka mudawat sa ID, wa ta kabalo unsa ilang buhaton sa tua kung di ta mudawat. Eh di na ñu ta kabaligya dito, di ta kapalit kung wala tay katong ID 2020. Kanilang nakahakal niya kuha, pero kung mahitabo ba unsay imong buhaton? Mga kaigsunan, i-comment lang sa ubos ang imong komentaryo unya, please share kung doon na kay kasulti unya, kung doon na kay pangutana, please comment down below. Okay, so daghang salamat di ay I hope ko nga patalinghugan ninyo ang pulong sa Ginoo sa katapos sa mga adlaw. Daghan gyud ang mga pangitabo nga kinahanglan ta masayod o kinahanglan makakabalo ta o mawarningan ta para mas madasig pa ta pagpangalagad sa Ginoo. Katong mga wala nangalagad sa Ginoo, gihawag ti ka nga igsuon, hinusuli imong mga sala, balik sa Ginoo, biyay imong mga sala ug itugyan sa Ginoo imong kinabuhi, salig kaniya ug mutabang siya kanimo. God bless you mga kaigsunan. Hinaut ko nga makahatag ninyo og pagpamalandong sa inyong kinabuhi.